Sobra gato sa ato mga kapuso sa Bukirong nga barangay sa Opol, Misamis Oriental ang nakadawat og hinabang gikan sa GMA Regional TV pinaagi sa Kapuso, Barangay on Wheels. Atong ibalik si Cyril Chavez. Usa si Nanay Rosalina Paburada, 63 anyos, residente sa Barangay Bagukbok, Opol, Misamis Oriental, sa nakadawat og hinabang gikan sa GMA Regional TV pinaagi sa Kapuso, Barangay on Wheels. Si Nanay Rosalina, usa ka utility worker sa barangay, apan lisod ko ng ilang kinabuhi, singlit gamay lamang ang kita ug daghan sila sa ilang pamilya. Busa dako ang iyang pagpasalamat sa nadawat nga hinabang. Dako kong pasalamat nga ni amo gigiyahan mo sa atong Ginoong Hesukristo nga makatabang man namo sa Bagukbok, sir. Daghang salamat kayo. Kay bisan sa kalayo sa among lugar kaanhigid mo. Kalipay sab ang debate sa sobra gatos ka mga taga Bagukbok nga nahatagan og relief food packs. Tumong sa Kapuso, Barangay on Wheels nga makahatod og tabang sa mga nanginahanglan labi na karong dunay pandemya. So karon nagpasalamat ko sa Jimmy nga Kapuso na apil ko ani. Pasalamat labi sa JB nga ilang kay hatagan og hinabang ang barangay Bagukbok kay ngayon na makakuat sa mga katawhan nga wala gyud wala. Among mga food packs giandam sa mga staff sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug aduna pay pabaong mensahe sa paglaom. Gisunod sab ang tanang health protocols ug gidisinfect ang lugar kung asa gipahigayon ang pagpang-apod-apod. Ang Kapuso, Barangay on Wheels kabahin gihapon sa paghatod og serbisyong tinuod sa inyong kapusong estasyon. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao.